Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Usa ang patay samtang unom samdan laki pang usa ka pulis ug empleyado sa LGU sa nahitabong tensyon sa Sharif Agwak Municipal Hall sa ulahing adlaw sa filing of Certificate of Candidacy. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Makita nining video ang tensyon sa gawas sa Municipal Hall sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur adlawng Martes kung asa nabulabog ang pipila ka katawo ug otoridad sa lugar. Taod-taod. Madungog ang kusog ug sunod-sunod nga buto sa pusil. Sa laing video, makita sab ang tensyon ni ining mga sakay sa sakasakyanan diyang nahitabo ang buto-buto sa pusil. Kita sa video ang pagdinaganay sa pipila ka tawo sa gawas sa gate sa maong Municipal Hall. Kini diyang ginapahigayon ang filing of Certificate of Candidacy sa maong lugar. Taod-taod makita sab kining tulo ka lalaki nga miaksyon og hapa apan ang usa dunay pusil ug kalit kining namusil sa atubangang direksyon niini. Sa laing video kamatikdan kining usa ka sakyanan nga nagdagan sa highway sa maong lugar nga giduulan og mga tawo. Madunggan sab ang mga paghapak niini sa sakyanan. Sumala sa kapulisan, patay ang usa ka alias Baginda kinsa miyembro sa Barangay Peacekeeping Action Team kon BPAT sa Mother Barangay Poblasyon Sharif Agwak. Samdan sab ang laing unom ka tawo kung asa usa niini usa ka pulis nga giila nga si Police Corporal Montasir Escac nga naka-assign sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Maguindanao Police Provincial Office. Samdan sab si alias Morsid Pendulat nga usa ka empleyado sa LGU Sharif Agwak alias Sadam Tagigaya nga residente sa Mother Barangay Poblasyon ug ang laing tulo pa ka mga residente. Sumala sa kapulisan, nagsugod ang tensyon diyang dunay komosyon tali mga supporter sa duha ka mga kandidato nga misangpot sa pagpamato og pinusilay. Gilayon gibalhin sa Comelec Barm ang venue sa filing of COC human sa insidente. Sa karon mibalik na sa normal ang sitwasyon human mipatunga ang PNP ug militar. Efren Mamak, 1 Mindanao.